mukhaon na tagpuro kanding na putahe. Mura siya kalderita na paklay. Diri sa isa sa mga pinakasikat na kandingan sa Cebu. Dol, welcome to this video na pod. Naana pod tayo food trip na panibago. Syempre, dili na ni bago kay niagi naman ko diri, nag-vlog na ko diri sa una sa pinaka-iconic nga kandingan diri sa Consolacion. The entire Cebu na gani. Mura nagkabata lagi ta. Mo ni sekreto nimo, sige ka kaong kanding. Oh, basta kanding magkabata kita. Okay, healthy man. Kay kanina klase na kananan since 2002 pa ni na maligya og mga lamian ng mga kanding ug uban putahe sa atong mga fellow Cebuano. Ug dili basta-basta ang ilang mga kanding baligya, kinaa sila ulo. Katong gyapon na iconic na ulo, mga tiil. Siyempre, nagapon lang mga typical paklay, ang ilang kilawin, ang ilang kalderita, ug uban mga putahe ng mga lamian na sus, makapawaw jud ka. Oh, lami, oh. Sus, kalami sa umba. Mong tanawan ni video kay atong buhaton mga unta ug puro kanding putahe. Danon nilang kalderita, grabe kalapot sa soup, in fairness. Okay, hydrated na na. Tanaw sa last part kay pakita na ko sa inyo ang pinaka-idol na makabungog ng pampabright na pampalinaw sa mata. Wala na to ning utok bay kay isa na sa mga pinakalami sa tanan. Bright na yung kanding, kita ko kay utok. Tara, let's go. Wow. Sige daw. Dol, welcome to Serious Kandingan or Serious. Basta, muna, dugay na kayo na sila since 2002 naghatag og kalipay. Kalami sa atong mga Cebuano, mo ni ang highway padong Liluan, mo ni ang highway Pitogo Consolacion, mo na ang Dominican School, isa sa school diri nga sikat. Don Benitos og syempre padong SM Consolacion na dito or padong Consolacion Highway. So mo ni indot kayo. Wa pa kay tao ron, ulo ni mga pulis. Basi dakpon ko ba. So naapok pa kay tao ron, wa pa kay naglinya. Maong atong i-take advantage kay mutaas ang linya karon kay alas 11 na ra ba. Let's go pagdali ta order. Hoy, bossing, kumusta naman ka? Hoy, basta idol. Ay, may nga utso diha. So salamat kay moro nagkabata lagi ta. Mo ni sekreto nimo sige ka kaong kanding. Oh, basta kanding magkabata kita. Okay, healthy man. Healthy sakto di ba? Bossing, mo tanar jud ko ba. Unsay may mga gihapon mga baligya nato dire. Mao lang gyapon ni busing, kaldereta, ulos kanding, paklay, kilawin, yan natay mga pork busing o uban pa. So napat kay barbecue, napod kay kanang lumpia, imo iconic lami ba yung lumpia. Ari sad kumakita og masin na makabungog. Oh, dagko kayo na busing. Grabe masin. Kami na. Sus ko. Grabe makabungog. Anyway, busing tagpila man gyapon natong ulos kanding. Atong ulo natay 350, 400, 450, 500 depende sa ginakon busing. Okay. So ang katong ganakong kuan na gyapon tong tiil, favorite na ko to. Oh, na tiil. Pila po? Champion niya pa na to tiil. 140 ang serve, do ka buok. Ay okay na. Kuan na siya kamot og tiil. Or Tiil og tiil mo din na tanan. kamot. Ay oh. Sige, tagpila man to inyong kilawin og paklay. Tag 70 ang serve busing. Sige. Idol. Nagyapon ta tong kalderita, syempre kanding. Siyempre, mamaya itong main yun. So akong plano karon, orderon ako tanan, putahin mo na kanding. Pero sa ka nag-start diri sa inyo ha? 2002, Dugay na. dugay na. So, mga 24 years, no? Kasi oras mo mag-upload diri sa adlaw. 7 to 7 ta, Monday to Saturday. Salamat kayo, mo-order na ko ha. Sikretong kaong kagkanding kay healthy o pampabata. Ayan, bossing. So kani siya, I think nani sa mga 550 pataas. Kay dako-dako man ito nakuha niya. Undanon pagamay. Wow, dako kayo. Wow, lamian ay. Sus, ang pinaka-iconic nga ulo. Gite, kwao na hote. Okay, no ka. So 140 ato, balik isa ka serve nga tiil. So mo ni. Oh, one. Sige, siyon sa lang ti, basta tiil. Kani mo paspas atong lakaw ani or dili ra? Dili ra? Kumukaon ta og utok sa kanding mo bright ko dili. Bright ko. Ay salamat. Thank you. Sa kalderita na pod. Putdonin ako ni mga kanding. Magtako siya isa ka serve. Ako ra balik ko na hay butang lang sa kilid nay. Kana 70 pesos ni. Sige niya. Usa pa jud ka paklay. Paklay na pud ta usa. Ikaw tao eh. 70 pesos kanding gyapon na. Oh, idula. Sige. Okay, so I think wala na tayo lain kanding na kuan. Paklay og kaning kilawin wala no. Ay ito lang te. Naa sila diri libre ginamos, grabe ka idol dol. Napod sila amahong no? Amahong na ginamos or tahong. Pero kanila ako kay isda. Yan napoy sili, grabe ka solid. Uy, bitang na talagang sili be. Nagkanindot na gini si Serious.
Dol, so naana diri ang tanan mga kanding baligya ni Sirius Kandingan o Sirius. Basta, mao na siya ang sikat na kandingan diri sa Konsolasyon. Pirmi dumugon, pirmi dagang tao. So nakuha na to tanang kanding way sipyat, tanang kanding recipe. Naa diri ang ulo, lang special nga. Naa diri ang kalderitang kanding, syempre the typical. Naa diri ang kilawin or kanang kinilaw nila na kanding nga manloob unod. Akong pinaka-idol sa tanan ang paklay kanding, and syempre napo diri ang tiil. Dili ni siya kaldereta, basically tiil na siya na gimurag adobo spicy version. Ako na kilaw niya. And mao na gid the most iconic ulo sa kanding. Yan mura siya spicy adobo style, secret daw sa pag luto. So excited na ko ani, ilaw na nako ni tanan. So let's go na, proceed na ta. So medyo daghan kay tao atong tilawan. Unahon na to ning most common syempre is ang ilang kalderitang kanding. Tanawa, undano nilang kalderita, grabe kalapot sa soup, in fairness. Lapot kay ang soup, tas makita nimo na tanawa, undano na siya ang iyang kalderitang kanding. Na siya vegetables sama sa carrots o patatas. Kailangan na to. Cheers. Ay, kapanalo siya ang kalderita ba yun? Grabe kalapot. Fruitier siya na side. Tamison. May timpla. Ginaan ko, fruitier, tamison. Grabe kabunda sa patatas o carrots. Hindi pa dud lang kaya bitong baho ang kanding. Grabe ka solid. Perfect niya siya sa mais. Nabi kini sa isagol siguro ginamos, no? Kay sweeter man siya na side. So, saka na to siya parat-parat gamay. Na ginamos ay. Na to be. Balansi sa side sa ginamos. Dul. Next na pod, unya na nato i-clean sa tong palette. Diretso ta sa kanilang TL. Mo lang TL sa kanding, oh. Buo. Na-tire gini siya nga tiil niya, oh. Na ang kuko, na ang lawas, na pa ang panit. Diyos ko. Ato ka niliguan na to. Na may musaw niya. Wow. Okay, hydrated na ha. Idol, pura buyag, mas bet na ako ni. Idol, mas bet na ako siya. Mas fatty siya. Tungkol siya yung fatty bito na skin. Ganahan mo gusto ko medyo taba. Karami taong muna siya, balbakwa. Yung panit. Kabi ka humok. Lami, halang pagid siya. Di ka makaingon mo siya, kalderita, humba, sagol bitong i-combine. Na di lang lapot nga gamay ang soup. Pero spicy siya nga version ni Nana. Di pagid siya lang si, grabe ka idol. Pero masuyop ni mo ni sa kahumok niya, hasta yung kuko, masuyop ni mo. Bakba na ko ba, mura grinder. Mo di dagan tawag yung dumog ani. Yeah, sold out pero may ilang tiil kay grabe mo mga tao ginamit tanak ko anong tiil. So mo ni diretso na ta sa paklay. Unya sa ang kilawin, paklay sa ta. Kita nimo diri oh. Nga di ang unod, atay, tinai, tualya, habol, unlan, mga patatas ug uban pa. Cheers le. Ay kapanalo ba? Ngalo ganahan ko ba? Eh kahumok pa yun, Ginoo ko. Ay, kalami. Mayang paklay ba? Dol, mayang paklay mura na siya kanang bitaw windunggo. Mura siya kanang kalyus, inana style sa paklay. Dili siya katong matoyo na side, kundi dili matomato. So fruitier siya na side, mura siya kalderita na paklay. Ganahan ko timpla bay, promise. Kaingon ko, isa ni pinaka lami na paklay na tilawan ako. Yun, bias man ko, kaya paborito mo yun akong paklay. Bawa ka basta paklay, one particular kay guni sa langsi, sa baho. Munang usahay di kay ko ganahan og paklay ng baboy kay medyo baho. Kanding man gud nakaindot di kay baho. Nalay gamay nga pagalangsi gamay ang kanding pero kani ilaha good job by walay langsi ra sa patatas ug sa carrots kung tilawan. Bitaw na to gamay kay tamison man siya nga paklay, bitaw na to gamay parat sa ginamos. Nalan siya ginamos ha. Balangki ang matrix. Next na pod. Siyempre, ilang iconic food ni, ilang kilawin sa kanding. Ilang kilawin nga kanding dol harindot. Na siya atay, na siya panit, ati gamay nga laman loob, na siya tinai po ako na sayop. Siyempre, sili espada, typical Bombay, suka. Cheers. Ay, good job. Gabi, may pagkatimpla. Lami, kanina nagtimplang kinilawan eh. Lami siya timplahan sa isda.
May kan pag nagtimpla ni. Karon kay paklay man ni. Grabe hulay lang si bay. Astang nami ah. Ganahan ko sa combo, sa texture niya, sa atay, sa luya, sa bumbay na crunch. Nahan ko kay murag fireworks and flavors sa akong baba. Dagan ko maingkit. Dili pa dyan siya guma ha. Ang kalindot pati niya humuka. Wala dyan kay ma-latsahan nga, wala dyan kay ma-feel nga guma. As in. May pa kayo mo. Few years ago, naka-vlog na ko dire. Kauban si Chewy. Kung katong ako po sa una. Nato sila ilang si ila sa una. Karon wala na judul, promise. Hopefully consistent ni. Karon ganahan ako, must try na nina ako. Must have na po na ako next kung maaari magaling ko balik. Sorry ha. Bias mo sa paklay, pero mas lamian ako sa kilawin. Last but not the least, ang ulo na yun. Sos, Diyos ko. Nawadol. Kada ko sa ulo ba eh. Oh, grabe. Wow. Oh, nagngisi pa siya oh. So ato nito ngaon. Wow. Gawas dila oy. Wow, grabe oh. Sos, grabe bay. Tangtang niyang Joe. Ang nabili ni isang unod. Na oh. Oh, ay kalamian eh. Kalami, grabe. Dul, buak ko na ako niya. Dalawa. Wow, utok. Wow, kita ka? Wow. Grabe ang utok, bay. Panalo. Dire ang utok, nanay. Wa na to ning utok, bay. Kaya isa na sa mga pinakalami sa tanan. Nay. Wow, wow. Pirting abunda. Lapas. Bright na yung kanding. Kidako kay utok. Wah. Ano ni? Wah, brain, oh. Grabe, brain. Mo ni brain. Ini yang mata. Dito na to niya. Pao na to mata. Ari na na to pao na mata kay dire magigikan ay. Eyeball. Oy, taga kang eyeball. Narang eyeball. Eyeball bay. Ano, eyeball na ha. Isa rin sa mga pinaka-favorite na part sa ulo kanding, yang eyeball. Utok na siya atong buhaton. Butang na to og gamay sa bawo. O bantay ka na tutuan sa bawo. Utok sa kanding, pampa-bright ni. I-test na ko akong self later. Grabe ka creamy. Grabe ka creamy. Tamis, magatas ang utok. Walay lang si Pudaogon siyang lasa sa sabaw. The square root of 16 is 4. Oh, mauna ko. Our national hero, Jose Rizal. Atong national, ito pamilay national? Bird? Maya? Lili. Atong national bird kay Kalapati. Ay, Kalapati ba? Eagle? Philippine Eagle. Next na po yung mata. Lugito na to yung mata, gamito na to ang kaniluyo. Basically dako kay ning eyeball. So na ni mo ni ang giant eyeball. Cheers. Murag langsaw eh, murag taba sa langsaw. Aron ko tag unod. Ay grabe, tanan party sa kanding. Dami kani siyang aping ni. Aping. Okay. Kani dul dila, pro ngilngig man ang dila eh. Sila na to ah. Mo ni ang dila sa kanding. Grabe kamiti eh. Abe, kani sa ilawom ni siya sa bungo. Kuan to. Uy, naitaba. Ay, grabe kalami, bay. Kuwatag balik sa pikas to, eyeball niya. Pero ato na to sa kwaon sa opposite side. Ganyan, nakuha na ko entire anatomy. Entire anatomy sa mata. Diyos ko. Nya, magkuha tag gamay nga portion sa brain. Actually, dako yun. Gamay nga portion sa brain. O butangan na to siya og unod gamay. Butangan na to unod gamay. Butangan na to siya sili. Na, kani. Butangan na to og sili, butangan na to og ginamos bay.
Ah, grabe. Mauna niya itong last bite. Ay, cheers there. Tabang. Akong favorite kilawin. Dul, so muna to atong food trip. Grabe, nakaon gina to tanan. Way sipiat na mga putahing kanding sa pinaka-iconic na kandingan diri sa Cebu. Syempre, nakaon na to tanan, mga lamian sila para nako. Then for me, ang pinaka-favorite gyud nako karon so far is katong ilahang kilawin. Murag naganahan na jud ko sa una akong favorite is katong tiil. Lami gyapon gyud ang tiil. Favorito gyapon ako, second favorite gyapon ako siya, pero ari jud ko sa kilawin. Lami, ganahan ko, refreshing sa baba. Og syempre, tanan nila mga putahe kanding way sipiat lami gyud. Natakam po jud ko sila humba ganina. Kita kani tanawan ni. Ay, call me taas sa humba oy. Sus, kalami sa humba. Di ba perting lami sa humba? Kung saon man kanding man atong giapas karon. So, mo na to kamo sa tan-aw ninyo unsa kay inyong ganahan tilawan nga putahe silang kanding, or kung naa naka-arena mo, please comment below kung sa mga naka-arena ug unsa man ang mga putahe inyong gikuha. Ug kung ganahan mo ari unsa pud ang putahe ang inyong gusto kuhaon ani nga kanding. Comment down below. Diba si mga pilit ang mga winner, mga giveaway. Dol, bonus clip sa taron ha. So, manatagkaon kanding, bonus running nga video. Mukaon ta sa ilahang delicacies or mga kakanin. Sama ni makabungog nila na masik. Dol, ngaon. So, na sila diri mga snacks sama ning lumpia. Na dira sila ha. Na sila crab met, yung favorite. Kung na sila kaning fresh lumpia, barbecue, uban pa. Pero akong ganahan is kani. Oo, makabungog na masik. Grabe. Pinakadako nga masing nga nakitaan. Di ba gagmay ra man na usually mga inani, pero kani dako. Bug nga ano makabungog man na. Na. Tagpila pa ni masing niyo, boss? 2.25. So duha ra ani 25 pesos na. Pwede naman makaon diri no, ano no? Kulang picture na to ba? Kabungog. Grabe dul. Ato nang giablihan mao ni ang ilang masing na iyang sud na diri. So ato ning kaunon, tara, let's go, be. Tawa. Tawa. Pato rice na may mais. Mais o pato, Mountain Dew. Mo ni sud silang mais, grabe ka bunda sa peanut. Ang sa kay ba ang masi is kuan na sa sikat na siya nga dili kasi diri sa Liloan dagan kay mamaligi ana. More siya ganang glutinous sticky rice bitaw nga birap, more siya mochi, or actually mochi gid siya, Chinese style siya nga snack. Karon local. Naa sila ani makalubungog na eh. Espera mo ako. So yun. Solid kayo lamasi oh. Niya, kung ganahan pa siya something else, something laing nga kakanin, napod siya. Bossing, maligya ni boss. Maligya ka. Gikan mo sa kasugugos, di ba? No? Ikaw sa to sugugos, no? So, imong baligya ka ron, ano sa'yo na ah? Chocolate moron. Ah, unsa may lami diha? So, nasa ning, unsa ni kasaba? Kasaba. Kani muro, Budbud kasama. budbud kasaba ni siya. Kani may moron, ganahan ko ani. Sige, kuha ko ni boss, usa. Try na kong kaon. Wala, patay tani, nagkusik-kusik. So kana dol, magkuha taning usa. Nara na siya diri na maligya. Sometimes magkuha ng mga tao diri. So maligya na si bossing diya. Game ko ako sa boss, magkuha sa go. Patilaw ako, pre. Oh, ablihan na. Tasa ni gikan liti. Oh, danaw na rin. Danaw ra ni. Ah, nya mo liti lagi siya dili kasi gibuhat siya sa danaw. Galiti na ito niya. Ah, so iyang taga Danau siya pero taga Leyte siya gikan. Nya nagkuha niya recipe. Iblihan na to be. Nay, iblihan na to ni siya. Okay, muna yan siyang sudol. Lisod ko. Nadol, kanawaya, may sudo, mo ni amuron. Delikasi ni siya sa Leyte. Katong buhaton is kaon tabi o choco moron. Cheers ya.
Ay, lami. Tapos yung mani, oh. Idol kayo, eh. Makapalit kung talang gusto nimo na makapalit kung mga lamian na pagkaon. Nadagan pilit. Marto, sige, bye-bye. Hanap sa kong CR, kaya murag daghan akong kaon. Okay. Anyway, kung ganahan ka nga video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, nag-ingon, hingat, hamping, take care sa sige kaon ay palabi. By the way, natay mga chuy nga food trip ha. Nay, kani, chuy kay food trip. Now, di ba? Dapat ko'y bagong upload, bago rin ako na-upload, kaya na-skilled. Sige, bye-bye.